Istuna na, nakadukan. Ukis ti sabam, umalis ka dito yan, baka madiswang ka. Naglakit dato asaw ng dirisan na ya. Andres! Andres! Rumor ka man dito. Tatay ka pa sapsapulan. Kisi saban. Dabi Ben! Kisi saban nakabigpig sa tangiwa mo. Kita na, bibig kita na. Napinagkunam manaw. Ay, kalanganin natin. Madi na mapisaan. Tama na. Ay. Apay. Tama na. Ay, Yusef. Oh, man mapisaan na. Tawi, nakajay. Ay, yay. Bago. Ayos. Ayos ah. Lumamailing tan. Ay ko. Hindi na pisa mo. Puro-puro mo na, di may sano ta. Ay, dad. Very good. Ayos. Nada, pisa mo dagos. Ito kayo ah. Nah. Hey. Gusto na. Hindi ko malagit lugan. Ano bulan yung? Paano ang puso ko kung wala ka? Tao po. Tao. Andres! Andres! Madi ka rumara. Raka ka tiri daw, mau. Apa yan ang problema? No. Nagturod ka mga nagibagang, arakam tiri daw, me. Nilakay mo garag. Ara, slakalan ako kukan nga bisukol. Apay, anak ka sa pulang kinilakay ko. Dumawat ako matibibi na. Tadatarak na. Apay, madawdawat ti bebe. Nakanginyi na ti kananda. Ti apay, kaibibi lang mo ti dawatek, madi mo di kananda. Kaya mga ti babaktang iwa mo, nagpiloso po ka. Kay agpay sumit, bibi mo di daw dawatek, madi mo di kananda. Kaya mga talaga. O ate ne, kanan ti bebe, atala ti yawid mong. Ano kata ka tarang ko bibi, nyata ka nag. Tre mo ang luto, tsakam to nga kanan. Tagtaan na tangiwa mo. Kapay kasta ka, nagmet ti damag ko, pilosopo ka. Sakpay tati piloso po. Mangtid ka no maday. Noon asyo ti kabaranggayo, di mo tumulong. Date. Dumaw-dawa ka lang, lumudit ka ba? Kaya mo nga tugki kang tamatam. Nagimot kayo gamen, bibila ta daw dawatek, di ka pa mangtid. Kapay nagkulik ka na ya. Arjine nila kay ko, sunat ka tungtungam. Ibagam mo lang gam, no adin no nila kayo mo, nagadupel lang sa Si kata ado ti sa una, sungsung bata na ti bagbagam. Istuna na, nakadukan. Ukis ti sabam, umalis ka dito yan, baka madiswang ka. Naglakit dato asaw ng dirisan na ya. Andres! Andres! Rumor ka man dito. Tatay ka pa sapsapulan. Kisi saban. Dabi Ben! Kisi saban nakabigpig sa tangiwa mo. Kita na, bibig kita na. Napinagkunam manaw. Mabalin dumawat ti Bibim, Andres. Dumawat talaga yan, nakabigpig sa apay tangiwa mo. Pasensya ka na, Andres. Makatartar ka na gamin lawan ti Bibim. Sige, mangtanggal ka latatan. Pagpais, Andres, ikanak. Madain, nusaw ka pa lang asaw. Inatawang tangalan, baga nangarod nga, kaya't kong ka. Sigurd, Andres. Salamat ah. Tiliwa ka. Wey! Ay dadakal ti pilyak, Andres. Bahala ka. Sana,
dinot yung tate katuyoy. Agik iklaw. Adi te pilyag. Ha? Pati ata barako titong ngalam ha. Kay kayso na nga barako. Ay, ato nagkikiklogan na eh. Wala ko na, diklog na ng dress sa lakam. Sige, mabalilatan. Pati ato diklog na na. Iraman mo, tagpisan kan. Uy, sige, ikaw. Sana Pwede ka na. Uy, diklog na duwa. Tunan sa ato yan. Balin natin, Andres. Uy! Alakon. Andres, mabalin may sapay. Kada pares na. Tapisam to lang, itlog na, tataparis nan. Sigurd Andres, mabalin nato yan. Sige, salamat. Munakam. Sana Ano, makapuon nga, jubingak. Dumawdawat nga pabugtak. Sa banad niya tao. Ay! Apay, bibi mo to, bibi! Akong pakialam mo, bibi nila kay mga toy. Ano ka madik nga, bibi? Bibi nila kay ko, bibik mo lang. Katsya kumagatang ti kanan na. O mabalin mo na, itid na kanya ako. Hindi ka nakpigod itlog ni, duwa. Hang kumakit kita ti rupam dito yan Kihaanan nakadawat ako. Goodbye. Kasi sa balang nga taon, nabudol lang sa nila kay ko.